usa ka coach apan all for coach ang napatuyok sa buhulanong Music Me and Duo atol sa ilang pag-audition sa The Voice Generations. Nag-ilog ang upat ka mga coach aron mapili ubos sa ilang group. Apan sa katapusan, gipili nila ang Asia's Limitless star Julian San Jose og nahimong certified #Team Julian. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Kini ang official theme song sa romantic action series sa GMA Talibabad sa maging Sino ka man. Giawit kini sa buholana nga si kapuso OSC Princess Hannah Priscilas nga original song written ni Ray Valera. Nagtrending ang eksena ni Rian Ramos kinsa nagdala sa karakter ni Margaret Riales sa Royal Blood. Si Margaret ang gitudlong utok sa krimen sa pagpatay siyang amahan nga si Gustavo. Sa ka-intense sa mong eksena o kahabog sa iyang gitungtungan, kini di ay ang tinuod nga makita sa behind the scene. I believed in you! Daghan na nakadayig sa acting skill ni Rian Ramos.